Ania karon ang programa nga babati sa Kabisayan ug Mindanao sa kapina sa 60 ka tuig. Ang Perspective uban ni Miss Rona Canoy, anak ni Attorney Ruben Canoy ug presidente sa International School sa Cagayan de Oro. Ania si Miss Rona Canoy. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Atong gihisgutan sa miaging programa ang importansya sa food security. Ang pagsiguro nga ang tanan tao dili mawad-an o mahilayo sa supply sa pagkaon nga kinahanglan natong tanan para mabuhi. Atong gituki ang mga basihan ngano nga ang pagsuporta ug paghatag og importansya sa food security kinahanglan nato masayran. Lakip dinhi ang pagtimaan nga ang pagkaon isa ka basic human right o tawhanong katungod ug nga kitang tanan dunay responsibilidad sa pagsiguro nga ang supply sa pagkaon para sa tanan dili mawala o magkulang. People are rightly concerned about food and health connections. Tinuod nga ang mga tao aduna nay kaguol ug pagpakabana mahitungod sa kahiluwasan ug kalimpyo sa atong pagkaon. Sa pagkakaron, dako nga isyu ang African swine flu nga nakasakit sa mga baboy ug unsay posibleng epekto niini sa atong panglawas. Ang katawhan karong mga adlaw gasugod na og tuon sa pagbantay kung unsay nakasagol sa atong mga pagkaon. Lakip dinhi ang mga inandam nga mga pagkaon sama sa dilata, mga nakapakete o binotelya o gitawag nga processed foods. Angay nakita nga dunay kasayuran sa unsa ang mga kemikal nga gisagol niini nga mga pagkaon. Ang mga preservatives o kemikal nga idugang para dali madaot o mapanos ang processed foods. Duna na usab kitay mga kaguol sa klase sa mga pesticides nga gagamiton sa mga pagkaon nga tinanom. Lakip usab dinhi ang mga hormones o mga tambal nga idapat sa mga baboy sa commercial piggery ug sa mga manok sa commercial poultry. Importante kini kinaan na may natun-an o nadiskubrihan nga mga koneksyon ni ining mga kemikal ug sa mga sakit, sama sa cancer, o sa pinakamenos nga makahatag og allergies kanato. Ang koneksyon sa pagkaon sa atong panglawas importante kaayo. Good food is the basis of health. Ang klase ug kalidad sa pagkaon maoy basihan og punduhan sa atong kalusugan ug maayong panglawas nga kinahanglan ug husto nga sustansya gikan sa pagkaon. Nasayod kitang tanan niini. Apan kung tan-awon nato ang kadaghanan sa mga sakit nga atong gakasinati ug ang mga kamatayon tungod niini dinhi karon sa atong komunidad. Mga sakit sa kasing-kasing, sa hypertension o high blood, diabetes, cancer ug mga sakit nga sa atay ug sa kidney. Kini silang tanan nahilambigit sa klase ug kalidad sa pagkaon nga ato nang naandan ug sa mga naandan na natong mga batasan mahitungod sa pagdala sa atong kinabuhi. Ang atong mga kabataan naanad na nga mukaon og fast food nga maoy ila nang naangayan. Dili na gusto mukaon og mga gulay, isda ug prutas nga mas maayo man unta para sa lawas. Para sa mga ginikanan, masayon man kung may kaya nga mohapit na lang sa fast food kaysa maggahin og panahon para magluto og masustansya nga pagkaon. Ang soft drinks, bisan pa kung nimahal na, dili mawala sa panimalay og sa mga tindahan. Ang atong mga juice drinks nga naa sa Tetra Pak puno og asukar. Ang mga snacks, puno usab sa asukar. Mao nga dili na unta nato angay ikatingala pa ang mga klase sa sakit nga atong gabation.
Apan kining tanan, mahimong mamenos kung eksakto ang atong mga pilion nga pagkaon sa matag adlaw. People in our communities are hungry and undernourished. Mga tao sa atong mga komunidad gutom ug kulang sa sustansya. Dili tanan tao adunay kapasidad sa pagpakaon sa ilang mga pamilya ug sigo para dili sila magutom. Ang atong mga pinakakabos, muantos na lang sa gagmay ra nga makaon, basta lang masudlan ang mga tiyan. Kung naamang gani pagkaon nga barato, og maoy makaya, maoy ihatag, labi na sa atong mga kabataan. Ang pagpalit og biskwit nga halos walay sustansya, maoy ipasnak sa mga digyot, tungod kay maoy ilang naandan na, ug tungod usab kay mas barato man ang mga pinakete nga mga biskwit kaysa mo palit og maruya o saging. Ang sustansya sa pagkaon para sa maayong panglawas dili na magakahatagan og igong importansya. Bisan pa man gani ang mga pamilya nga may kaya, dili eksakto ang sustansya sa ipakaon sa mga bata ug kulang ang balanse sa ilang dieta. Inability to pay should not mean hunger. Ang kakulangon sa kapasidad sa pagpalit o pagbayad para sa pagkaon, dili dapat magpasabot nga gutumon ang tao. Kinahanglan ang kagamhanan mangita o paagi nga ma-identified o maila ang mga tao nga walay kaya o nga mahatagan sila og suporta og tabang para makaiwas og kagutom. What we eat should not exploit those who produce it. Kinahanglan nato hatagan og igong pagtagad og importansya ang mga tao nga gatanom o gatrabaho para sa atong food supply. Ang problema dinhi, tungod kay ang supply sa pagkaon, isa man sa pinakadako nga negosyo sa bisan asa nga nasod. Ang atong mga mangingisda, oportunahan sa mga may kaya nga mo export sa ilang produkto, tungod kay dito man sila mukita. Apan ang mga tao nga gahago sa pagpanglawd, dili nato maingon nga nakabenepisyo og eksakto sa ilang kahago. Ang atong mga manguuma nga maoy galugot sa pagtanom ug pag-ani sa atong kalanunon, gaoportunahan sa mga buyers nga mopalit og barato gikan kanila, ug ang buyers ang moginansya og dako sa ilang pagdispatsar sa mga produkto nga ila usab nga ipadala didto sa lugar nga mohatag kanila og mas dakong halin. Nakita na nato kini nga sitwasyon dinhi sa Mindanao ug sa Kabisayan nga ang mga produkto nga barato ang palit ipadala dito sa Manila nga dublehon o halos ikatuluhon ang presyo. Ug kita nga duol man unta sa supply, maoy muantos sa kawadon. Atong hatagan og paagi nga ang mga frontliner nato, ang mga mag-uuma, ang mangingisda ug uban pa, mukita usab ug igo nga makahatag kanila og maayong panginabuhi. Ang atong mga rice farmers karon gaantos, dili lamang tungod sa malas nga dala sa ngilad nga panahon, kung dili tungod usab sa pagdiit kanila sa bugat nga buwis nga mukaon sa ilang kitaon. Cheap food is too good to be true. Kini ang katapusan ug importante kaayo nga factor sa food security. Kitang tanan gapangita og barato nga pagkaon. Ang atong kagamhanan nga maoy mumandar sa pag-import sa atong pagkaon, labi na sa bugas, dili mo kwenta sa unsay tinuod nga balor sa food security. Ang gasto sa paghakot sa produkto gikan sa kabukiran, dala na niini ang kamahal sa gasolina ug ang pagmenos sa mga tao nga musukol pa sa pag-uma ug pangisda. Ang pagkawad-an sa tao ug trabaho sa atong mga komunidad nga makaminos sa salapi nga mulibot. Kining tanan adunay epekto sa kamahal sa palaliton. Ang ato usab nga sayop nga panghuna-huna nga dili kita gusto mo bayad og mahal para sa pagkaon, nga ang pagkaon
mao may pinakaimportante sa atong mga kinabuhi. Makadugang og kabugaton sa pagkabuot sa atong gapanganduyon nga food security. Ang tao nga dunay kakayahan mopalit og sakyanan nga mobalor og kapin sa 1 milyon. Nga dunay kakayahan nga mopalit og mga sinina og sapatos nga linibo ang presyo. Nga mobayad og tag 200 para manan-aw og sine nga kini makapalit naman unta og 4 o 5 ka kilo nga bugas. Unya hangyoon pa ang presyo. Mureklamo nga mahal ang isda nga tag 150 ang kilo. Muhangyo kung ang repolyo tag 50 ang kilo. Nalimta nato nga ang pagpatubo sa gulay ug uban pang pagkaon mo kinahanglan og panahon ug pag-alima antes kini maani. Pareho sa pagpadako sa mga baboy, manok ug baka nga kinahanglan usab gastuhan sa ilang pagkaon ug mga tambal batok sa sakit. Ang pagpanglaod sa atong mga mangingisda mahago og peligroso nga trabaho para lang nato hangyoon ang presyo nga ilang ihatag kanato nga para kanila maoy balor sa ilang kahago. Kining tanan kinahanglan nato timbangon pag-usab. Kinahanglan nato sabton kung unsa gayud ang mga butang nga dunay balor para kita mabuhi. Mao kini ang tumong sa food security nga unta maoy tumong sa atong kagamhanan. Ugma atong asuyon kung unsay mga paagi nga kitang tanan makatimbayayong sa pagkabot sa food security ug nga ang tanan dili na gayud makawangan ug igong pagkaon nga gikinahanglan nato para mabuhi. Hinaot nga dunay gamay nga nakatunan nato gikan niini nga mga pulong nga makakutaw sa atong panghunahuna og panlantaw ug makapaluag sa atong perspective. Wala namang kitay igong panahon, mao nga kini si Rona Canoy nga moingon, daghang salamat ug manamilit na usab pinaagi sa pagdumdum sa mga pulong ug sa tingog ni Attorney Reuben Canoy nga nagkanayon. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Amahan namo nga anaa sa langit. Kaluy ang among nasod. Luwasa kami sa mga katalagman sa kinaiyahan ug katalagman nga binuhat sa tao. Luwasa kami sa bagyo, linog, baha, ug sa pagdahili sa yuta. Sa droga, krimen, korupsyon, rebellion ug terorismo. Sa gutom ug sa kapobrehon. Sa tinguha nga makabuot sa among katawhan ang kahusay, kalinaw ug kalambuan. Tutuli ang among pangulo ug mga punuan sa matarong nga pangagamhanan ug tutuli kami pagtuman sa imong mga sugo ug sa among katungdanan isip lungsuranon. Panalipdi kami sa mga kadaot ug sa mga dautan ug labaw sa tanan panalipdi kami sa among kaugalingon. Tudloi kami maghigugma kanimo, O Dios, ug sa among isig katao. Uban sa dako namong pasalamat sa imong grasya ug kaluoy nga walay katapusan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesukristo, ang among manluluwas. Amen. Hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang mga panahon nga inyong nabati, kaugalingon ni Ms. Rona Canoy, og walay kalabutan ang istasyon og mga tigdumala niini.